sa Diyos nato napadingon sa lawod. Katarungan maluluyon nabaw sa kagawasan. Atong mga kasubanan ituyugan sa langit. Ug ang mga kasaypanan sa kaluoy gihukman. Maigo nga kaluwasan sa giula niyang dugo. Ug ang tanang may kalipay tungod sa pag-antos niya. Kung timos lang atong gugma, tulong niya sa liganta. Ug kita nagapanidlak sa katamis ni Jesus.